Pasillo de Santiago. Pasillo. Okay. Hi guys, welcome kami Pasillo Santiago. Iligan City. Sa Iligan City, charot lang. Kita mo ato may Pasillo. Pasillo? Pasillo de Santiago. Iligan. Kaya imtanaw na sila sa dako nga Iligan. Dako nga Philippines. Diba dako Iligan? Dili ako. Dili. Okay. Okay na tayo, dili na kay bugat. Kira tayo. Bye-bye! Nabugatan sila dito. Dili na kayo bugatay. Dili na bugatay mo ah. Okay na? Okay. Let's go. Say hi na. Hi. Pasillo de Santiago. Direta magbayad sa kuan. Entrance nga tag 20. Pwede siya rin, mamulag kami. Mamulag ba sila no? No? My horse. Dali. Dahil wifi. Wifi. Entrance. May bayad ang baon. Okay. Wala ka na siya. Ako naman good. Ilong na nagabi. Let's say, meron sa depan mo. Lugwa, uy. Talo kayo kay sunset. Along the beach. Sunset na siya guys. Malapit na siya mag-set. Ang sunset. Wala ibugay na. Plasia Island. Nasa like on the summer. Pero man ang summer. Ano pag-vlog tiyo? Philippines. Yan yung picture nila dito guys. Yan sa summer. Pagkainan yan dyan. Wala ka dedika ikaw. Nice kiniyo? Dami ba? Ito yung kabuuan ng Iligan City. Ginuhit nila dito sa gitna. Yan. Yan guys. Dami vlogger. Isa sa kalisa ang legacy ng Iligan City. Nakadungog ba, te? Isa. Okay, welcome to Paseo de Santiago, Iligan City. Yan ay kagwapo Iligan. Gwapo di ay tada manggod. Kami ba yung subscriber? Upat na ka po. Kami na yung subscriber. Upat na ka po. Pag-like sa page. Kilike sa page ni Mimi. Virgin May Ayun. Manulat. Pag-like sa page. Ito yung jeep ng Iligan City. Ito yung likod. Via Pasillo de Santiago. Charong. Nindot Iligan. Ano siyang jeep? Jeep na gigamit na hindi siya ayaw kay gabi kag gato. along the beach siya. So dirty.
It's more fun in the Philippines. Kanina yung Iligan City. Dapat good mo. Kami nga may subscribe eh. Ay, pagkakaan mo. Uy, dugal yung subscribe. Princess, come here. Uy, si Kuan, oh. Lapu-lapu na lang. Di ba? Ay, wala si boss. Lapu-lapu. Ganda talaga ulit. Picture ka ng Iligan City. Pahaging Mimi, ay. Thank you, Lord. Guwapa ko. Uy, nalagay sila pulapo. Tapos lapo-lapo. Siya ang unang ibantog na tao sa atin. It's okay. Wala mo na yung masundag ba? Ay, siya guys, oh. Wasla na to yung sundag. Dili na ipahulos. Lapo-lapo ba? Wasla yung sundag. Nagakan, di ka na. Dili lang. Malapit lang kasi siya sa dagat, guys. Kaya, yan. Okay, nag-vlog din. Mani isa sa iligan nga. Nako. Ang letters na po. Lapo-lapo si Bao. Samyang. Persi kahalang. 3 times 2. Spicy. Kakayanin ko kaya. Kakayanin na yan. Samyang challenge.